Wala makabuelo ang demolition team nga dala kagahapon sa mga personahe sa Regional Trial Court Branch 19 dito sa Dalan Don Hill Garcia, Sitio Santa Cruz, Barangay Capital Site, Dakbayan sa Sugbo tungod sa mitumaw nga tensyon kagahapon. Mibabag ang lumulupyo sa maong barangay sa demolition team kay matud pa nila nga wala magbarog sa contested nga luna ang ilang mga panimalay ug naa kini sa public domain o yuta nga gipanag-iya sa kagamahanan. Gisaway ni Matrinilio Vergara, Pangulo sa Capital Site Public Domain Incorporated, ang daw inconsistent nga desisyon o writ of demolition nga giluwatan sa korte. Matud ni Vergara nga anaa sa desisyon sa korte katong mga panimalay lamang nga sulod sa contested na luna ang ipaguba. Apan sa writ of demolition, anaa na usab ang pangalan ni adtong mga nagpuyo sa mga panimalay nga nagbarog sa public domain. Dunay nagsangat nga apila ang mga residente ngadto sa Court of Appeals apan gilibkas na ang TRO o Temporary Restraining Order nga makapugong unta sa demolisyon. Plano sa mga residente nga mudangop sa Korte Suprema hinungdan nga dili pa sila angay napapahawaon sa dapit. Dunay mga naka-standby nga mga pulis ug mga sakop sa Commission on Human Rights aron pagsiguro nga di mo resulta ngadto sa bayolenteng panghitabo ang tensyon sa dapit. Ang demolisyon gikatakdang ipahigayon ug usab karong adlaw.